Ako yung nawaya. Tarungon ako, be. Oh, tindog. Taya na karon. Tanaw na to. Tindog man ni ron. Sige. Kung di na matindog, tatay na ka. Di lagi, tanawa. Bruh. Oh, doy! Ano ba din? Oh, tindog. Charo pa na. Tata, jagwa na ba? Ako dapat, be. Klaro na kayo na. Tumba na. Sige na. Limit na kay tira ba? Sige. Dako, ikot ka na to. Lagpot yung lata ron, pihing yun ni ron. Ah, grabe yung kumatoy. Dago kayo. Yakuan eh, gumay kayo. Awa, dot! Ah! Oh, no! Tanda! Dakot, dot! Pwede ka absorb, eh. Sige, tira! Tira, man dyan. Baha, juga ron. Dagan na diha, dot! Alayo, uy! Makabalos lagi ko ron. Dagan, dot! Buko, dot! Tumba, tumba! Tumba dyan, oh. Tumba. Sige. Ah, loihan mo dito. Di juga kabalos sa. Bogera, dyan ay pakoy. Lord, tabay ko, Lord, be. Sige, tira. Yo, yun sa di kadut. Di pilapil man yung ginudot, daray. Ito, ada tayo lima, ada ko tayo. Kakuya mo tatay ay. Timbala pa slow, may pili ko. Enter ko be. Oh, si Yasin na, impil na si Yasin daw. Ay, salamat. Thank you, Lord. Kay kani tatay litre. Huh? Nakabalos din ko alay ron. Salamat kirot na si Yasin. Ala nga nagampo mo ko. Dut, ako yun na ta. Dut. Kasi yangoy, walay ko. Ala, magtira po ko. Dagat po. Aw da ni nila, di ko kabalos ani ba. Luya ni Yasin ay. Dali no, dili ka balos ron. Sige, tira na mo, ano sig yoyo dra. Padaplin, Yasin, kay magtang karon. Ana ba, padaplin? Oh no! Dot, tig-adot ha! Sige na po, okay ko ni. Dagot po! Dakot! Dakot! Dagot po! Dalawang beses na yan! Dut, luya nang Yasin dito eh. Tanawa dito. Gani, paningot daw. Bruh. Ang dangan na to ni Dut. Luya na kasi Yasin dito. Ngita taglaan dula, Dut. Tara. Yasin, ang dangan na ko ng dula, Yasin. Ngita taglaan dula. Unsay gusto mo na dula, Sen? Ay, soccer lang. Okay ra sa inyo. Ha? Shakir? Sige, tara. Tara. Hehe, wa sila kabulong nakaki kog soccer. Tay, kanang bula ba yo? Lauda mo sa akin ni Yasin, oy. Gani, soccer player ko, bay. Dut, ilikan sige, tani Dut, kay player. Gani, sige lang. Dut, seryoso ko si Yasin dito. Gay na luoy kay ko sa tong balata pero karon makabalos gid ko ninyo. Sige bay, sagyan ninyo ako si pabaya. Sige, duha may keeper. Karon makilawan gyud ninyo kung unsa ko kakusog nga sipa. Dut, kay Dut, kay kusog ba ni Dut? Gani, no. Sige, sala ninyo na eh. Hala!